Mayong hapon, Mindanao. Ako si Sara Hilomen Velasco. 2 pesos nga fare increase sa modernized jeep ug piso alang sa traditional jeep. Aprobado na sa LTFRB. Transport Group of Commuters, managlahi ang reaksyon. Ang detalye sa report ni Cyril Chavez. Karong buntag lang, gianunsyo na sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board kung LTFRB ang aprobado nga provincial fare increase alang sa mga public utility jeep. Sumala ni LTFRB Chairman Attorney Vigor Mendoza nga nauyunan sa ahensya ang 2 pesos nga usbaw sa pritihan sa modernized jeep. Gikan sa 15 pesos nga base fare para sa unang 4 ka kilometro, mahimo na kining 17 pesos ug aduna sab 2 pesos and 40 centavos nga usbaw matag kilometro. Alang sa mga traditional jeep, piso ang gisaka sa ilang pritihan. Gikan sa 12 pesos nga base fare sa unang 4 ka kilometro, mahimo na kining 13 pesos ug adunay usbaw nga 1 peso and 80 centavos matag kilometro. Sa ngayon po, as we speak right now, lahat po yan provisional. So pwede po nila i-implement po agad yan. Okay. Ang kondisyon is para maging permanente na itong mga fares na to is that they secure their fare matrix on or before June 2026. Sa maong bagong pritihan, managlahi ang reaksyon sa mga transport operators. Alang sa Pontrasco Manager ug Novventrasco Chief Executive Officer nga si Luzminda Escobidal, dili kini ang ilang gipangayo nga fare increase. Apan ilag yapon kining dawaton. So kana lugar siya dili pagid na siya enough no kay atong komputon dili pagid siya musarang adtong among gipangayo nga increase kay dako gid pagid kay sa tanan ang kulang, pero mas maayo na lang na nga matagaan mian ang increase kaysa wala gid siya. Apan alang sa mga traditional jeep operators daw walay alibyo sa ilang operasyon ang piso nga usbaw sa pritihan tungod midoble man sab ang ilang konsumo sa krudo matag adlaw. Sa isa ka trip na na. Round trip lang na. Oh, 300. Kanya to? Ato niya to 150 ra baka recover ra niya to. Times 2 na giday karon. Times 2 lagi. Kulang yun na sir kay. Dapat untay 5 na nila saka. Among taas pamasahe ang nasabtan sa pipila ka pasahero nga among nahinabi sa Davao City. Wala daw sila'y mahimo kundili dawaton ang bagong fare matrix. So far ma'am kay murag nasabtan man pugod na ko ang sistema. Okay ra pud. Nagingon nga kuha na lang gyud kung unsa man galing tong gimando nga ipasaka mo nagingon nga dawato na lang gyud. Pagpasabot sa LTFRB nga nahimong basihan sa fare hike ang padayon nga pagsaka sa presyo sa lana sa world market tungod sa nagpadayon nga giyera sa Middle East. Immediately po yan, may provisional reduction po tayo. Pending hearing, may hearing po yan no? Okay. Baka naman umakyat yung other factors of operations, pero immediately, once the price of fuel drops below the 75 peso level, may provisional reduction po yan. Sumala sa LTFRB 10 nga ginahulat na lang kuno nila ang abiso sa LTFRB Central Office alang sa pagdistribute sa bagong taripa. Samtang nag-anunsyo na sabog usbaw sa pritihan ang usa ka kumpanya sa bus nga nagabiyahe pasulod og pagawa sa Region 10. Sa karon wala pay taripa nga gipagula ang bus company. Apan sumala sa LTFRB ana sa 35 centavos matag kilometro ang aprobado nga usbaw sa ilang pritihan. Kauban si Makoy Sempron, Cyril Chavez, 1 Mindanao.